Girumbo sa mga sundalo sa 10th Infantry Division, kuyog ang 101st Infantry Brigade, 16th Infantry Battalion, LGU Kapalong, 7th Air Reserve Center, My Father's House Incorporated ug mga teachers sa Tapayanon Elementary School, ang Sitio Mundol, Barangay Gupitan, Kapalong, Davao del Norte, aron idalit ang serbisyo sa gobyerno pinaagi sa gipahigayong community outreach program. Duha ka adlaw sab nga gihimo ang aktibidad. Dunay gidalit nga oplantuli sa mga batang lalaki, medical check-up, libreng medisina, minor surgery, libreng gupit sa buhok, bakuna kontra COVID-19, birth registration, libreng dental care, feeding activity ug pang-apod-apod ug food packs ingon man hygiene kits. 250 ka pamilya kun 1,000 ka mga individual sa tribong Ata Manobo gikan sa Sitio Tapayanon ug kasikbit nga lugar ang nakabenepisyo sa gilusad nga community outreach program nga gisugdan niadtong Nobyembre 7 ug natapos niadtong Nobyembre 8. Nagpasalamat ang mga benepisyaryo sa gidalit nga serbisyo sa gobyerno. Nagpasalamat sabang lokal nga gobyerno sa Kapalong sa mga sundalo kinsa maogyoy mihatod sa mga programa ug serbisyo sa gobyerno hilabi na sa mga hilit nga dapit. Kung dili tungod sa atong 60 IB, hantod karon to amo sa tunga-tunga sa kalasangan. Nga wa mo nakitaan, pero tungod silang dedikasyon nga gusto gyud sa atong kasundaluhan nga maabot ang tanang sitio para ang serbisyo sa gobyerno maabot sa ilang gahaguan ug nakitaan mo dito tunga-tunga sa kalasangan nga walay mo angkon sa inyo nga munisipyo. Gipaniguro ni 10th ID Commander Major General Nolasco A. Mimpin nga padayong protektahan sa mga sundalo sa Aguila Division ang katawhan sa Sitio Tapayanon ug Misaad nga magpadayon ng ilang kolaborasyon sa lokal nga gobyerno ug ubang ahensya sa gobyerno alang sa umaabot nga kalambuan sa sitio. Sa kadugay sa panahon, ang Sitio Tapayanon mao ang nahimong puluyanan sa armadong kalihukan tungod sa wala sila kahibalo kung kinsa ang tinuod ng gobyerno o pangganggamhanan. Apan hupan madiskubre ang sitio nahimo kining sentro sa kabaguhan o instrumento sa pagka-neutralisa sa armadong kalihukan sa lugar. Bata man o tigulang, makita nga tanan sila malipayon sa gidalit nga serbisyo sa gobyerno. Nagmalampuso ng duha ka adlaw nga community outreach program. Naglaom ang mga residente nga unta dili kini ang ulahing higayon nga dunay ipangdalit nga serbisyo ang gobyerno sa ilang dapit. Sanglit naglaom sila nga unta duna pay mosunod nga mga susamang serbisyo alang kanila. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.